Gisusi sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay kaganihang buntag ang mga samang aron masuta ang kaandam niini sa adlaw sa mga Santos ug Binatay. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Ning naibalong tulo ka adlaw sa lipang kalagkala gibisita sa mga opisyal sa dakbayan sa Talisay ang mga sementeryo sa syudad. Unang gibisita ganihang buntag ang mga pribadong samang sa Cebu South Coastal Road nga nahimutang sa barangay San Roque. Way nakita ang suliran si Mayor Samsam Gulyas sa pribadong samang human gipasalig sa tagduma niini nga mapabili nila ang kapsay ug kalinaw sa dapit. May pahinumdum lang hinuon ng kapulisan og City Toda sa angayang buhaton aron makalikay sa mga mapahimuslanon ug aron hapsay ang dagan sa trapiko. Sunod nga gibisita ang mga sementeryo nga naa sa barangay Tangki ug Kansuhong. Gitataw sa mayor nga susama sa miaging katuigan, dili itugot ang overnight stay sud sa mga samang. Subay kini sa rekomendasyon sa kapulisan, City Toda og City Disaster Team aron kapungan ang posibleng krimen nga mahitabo. I want to know the situation, especially sa preparation sa kapulisan ug sa traffic in each and every minteryo na tuon ka Undas Town. Ang ako naman gyud is more on ang pinaka-importante under this administration is to inform people what to expect from government during this time. Deploy na tayo. And then we requested augmentation also to provincial headquarters because daga man ta sementeryo diri sa Talisay, 7. And we don't want to compromise other deployment natin diri sa Talisay kasi we have to preserve also yung pagme-maintain ng peace and order dito. Samtang tungod kay sagad sa mga sementeryo sudlunon man did-an sa City Toda nga makasud ang mga sakyanan. Awang ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, sa publiko nga likayan ang pagdala og mga sakyanan aron kalikayan ang paghuot sa trapiko. Naipipila ka mga daan ang sirado. Like for example, kining diri dapit na sa may Cebu South Memorial Garden, sirado ang portion sa daan atong gihimo ang one way, paggawas lang siya paingon sa highway para pag-control sa volume sa mga sakyanan tungod kay kanang maong samang ubay-ubay pod ang gipanglubong. So diri po dapit sa may poblasyon, doon na portion sa daan diha sa poblasyon ang atong gisiraduan, labi na gid katong daan nga paingon ngadto sa sementeryo. Customary naman na nato nga magkuanta, magbutang tag kandila tungod aning so dili nato biyaan ang atong balay nga naay kandila. Kay it's been kuana gyud na a lot of instances na gyud sa November 1 nga ang sunog tungod sa kandila sa balay, no. Dinagko ang sunog kay because walay tao sa balay. Pagkasunog, dugay kay marespondihan, kay dugay kay makareport. Gawas niini, hingpit usab nga gidili ang pag-inom og bino sud sa mga samang. Sugod sa Nobyembre 1, wanay tugutan makasud nga magdala og bladed weapon, bisan kutsilyo nga gamiton sa pagtadtad og pagkaon, mga armas ug uban pang mga kontrabando. Gawas sa kapulisan, moabag usab sa pagbantay ang mga force multipliers. Oban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.